Tay jud ko na. Ayaw gyud ni Koko, ayaw gi Koko. Oh. Okay. Yoga. Ay, pag na. Oh. Ay jud gi Koko gyud ge. Ayaw gi Koko ala gyud na. Ala gyud murag. Hello. Oh. Ala. Okay. Oh. Ay, gina Koko. Ayaw yun. Ay. Ge. Ayaw gi Koko ayaw. Ayaw. Wala bukaray. Wa man ni bukaray. Way bukaray. Okay. Oy bukaray. Ayaw gibukan. Ayaw gibukan talik-talikon ba. Lala. Ayaw gibukan. Ayaw gibukan. Wa may tagakay. Tadi ko kay away tagakay kana na. Na ay kong yang kamot ke. Grabe way bukaray ba. Way bukaray ni. Yeah. Ayaw gud bukan. Ayaw gibukan. Ada. Ayaw. Okay. Way bukaray niya. Okay. Way bukan. Skoro man na bukan. Ato dulitag. Okay pa ba? Hubag na. Okay. Ay Koko hubag na. Koko. Gigi ka. Gigi. Kana. Ada, tanadar cikapun tu naro okay pa ba? Kabot. Out. Ay jugi Koko gyud na kay muskuro ba din nagikuko nimo? Out. Ay bukan dia gay. Okay. Puta magyan ka na. Hala. Tiyopi.
Oh. Okay. Iyay. Wagi bukaray. Kaya guman sa duwarong mubukal ba kana? Iyay, out. Okay. Iyay. 5. Size. As kita na ako hubag kay kong kamot. Wash out ko. Oo. Wagi kong kungay. Dai, city na dai. City na, city. Ayaw. Ngi. Awa na, banid ng usaha. Banida ang kalaban, banida. Nagbanid. Ako na rin na. Imo ha. Narisa ko. Nanisa. Tilo. Nay banid versus way banid. Wakabot. Way kuko ay. Out. Out kito. Out. Asa ato chikapun. Ano na bilat. Ate lagi yun. Mapikitabla. Kita. Nga, purong mangod. Why purong ay? Ate lagi yun. Ate lagi yun. Okay, out. Asa ay kungkung na. Ari ate chikapun. Asa? Noon sa naman ka? Ha? Asa? Ha? Tilad. Nitilad do. Allah kukur. Dili matuyon. Di na ako na matuyon niya kamot. O sa'yo mo kamot, di na matuyon? Asa naman ka? Oh. Di na. Di na matuyon. O sa'yo magkasulti mo? Usab ba? Di na. Puy gisig ano eh.